इसीलिए लड़कियां Okay, so good morning mga kaidol. So welcome back po sa ating channel mga kaidol. Okay, no? So maing buntag natong tanan, maing buntag sa ato ang mga viewers karon, Luzon, Visayas ug Mindanao. Okay, ug katong naa sa abroad mga kaidol, so maing gabiin ninyong tanan. Okay, so karon mga kaidol, live na sad ta, no? Para mag-update ta sa ato ang 2 PM regalo. Okay, today is October 25, 2022. Okay, so karon mga kaidol, so naatay 2 PM regalo na ako ihatag nyo mga kaidol usa ra ni kakumbing. Okay? Okay, no? So, kumusta, no? Kumusta mga kaidol, no? Happy Tuesday na tong tanan, no? So, Martes na sad ta mga kaidol, no? October 25 na ta, no? Hapit na sad ang November mga kaidol, no? Hapit na gid ang kalag-kalag niya. Murag wala pa man tagi padaog mga kaidol, no? So, karon mga kaidol is na ako'y one kumbi basin ihatag ni siya, no? So basin makadaog ta mga kaidol, so maayo unta ug ihatag ni siya, no? Pantag tagaan tag regalo ni PCSO. Okay? No, so may buntag ni Gino Mamakang. So dol maayong buntag diha, no, watching from Davao, no? So may buntag niyo diha, no, sa mga taga Davao, no? May buntag ni Gino Mamakang. Okay? May buntag ni Noel Sumanda. Good morning, idol. Yes, no? So good morning ni mga ka-idol. Good morning natong tanan, no? So shout out sa ato ang mga viewers karon. No, so shout out ninyong tanan mga kaidol, no? Good morning ninyong tanan. No, so naatay 33 ka viewers mga kaidol unya. Salamat kay ha, salamat kay sa ato ang mga viewers karon, no? Naatay 34 na, no? So unya ang nag-like mga kaidol is siyam pa kabuok, 9 pa kabuok mga kaidol. So salamat gihapon sa mga nag-like. Okay, so katong mga wala pa naka-likes mga kaidol, no? I-like na ninyo ang ato ang live mga kaidol. Okay, so salamat kaayo sa mga nagtan-aw karon, salamat kaayo ah, sa mga nag-likes mga kaidol, salamat kaayo sa mga viewers na to mga kaidol, sa ato ang mga followers, no? Luzon, Visayas ug Mindanao. Okay, no? So may tagtagaan tag regalo karon mga kaidol, tagaan tag blessings karong adlaw. Okay? No, may buntag ni Maria Teresa Restauro, no? So hope makadaog na tadol pang kalag-kalag watching from Cebu City Hall. Wow, no? So maayong buntag nimo diha, no? Maria Teresa Restauro, no? Nga diha watching from Cebu City Hall. No? So kumusta ma'am, no? Maayong buntag nimo diha, ma'am. No? So unta tagaan tag regalo karon ni PCSO, no? So unta ihatag ang ato ang regalo nga one kumbi mga kaidol. Okay, so may buntag ni Jomar Pablio. No, good aim, sir. Pabuakan ng imuhang one kumbi kay para malipay ang all. So, done like na. No, so may ihatag di mga kaidol kay hapit na matapos buwan mga kaidol, no? Murag wala dyan siya gihatag mga kaidol. So, karon ako ani siyang ibalik mga kaidol kay usahay na ba, no? Mga litra bagyo ni PCSO mga kaidol, no? So, ato ning i-update mga kaidol. Okay, one kumbira ni ha. So naata one kumbira gini mga kaidol. Basta mo ni ihatag mga kaidol sulipay tag tanan. No, Bonifacio Madilo, no. So like na idol, no. Good morning ni mo dia. Okay, so magsugod na ta mga kaidol, no. So karon ari na ta sa ato ang one kumbi mga kaidol. So ready na mo, no. So ato ana ning ihatag mga kaidol. No, ang ato ang one kumbi mga kaidol. So wala na ko'y lain ihatag ninyo. Tan-awon sa nato mga kaidol, no? Before kumuhatag sa ato ang one kumbitan, awa sa ninyo ang ato ang main guide katong mga wala nakakita gabi no? So kana tan-awa sa na ninyo mga kaidol. No? So asa man gyud inyo nga piring ana mga kaidol, no? Kani ang ato ang lasto mga kaidol, no? Kani ang ato ang lasto karong adlaw, so naa gyud mo gawas diha karon. Okay, so naa gyud mo gawas diha karon mga kaidol. So pagpili mo ana o bisag usa or duha ka piring mga kaidol niya, pagpili mo og kombinasyon. So naatay kombinasyon mga kaidol nga nag-winner og 9. So kana siya nag-winner og 9 mga kaidol, so nindot kay ni siya karong adlaw, no? So naara gyud diha ang mugawas mga kaidol. Okay, so kana, so atimanan ani ninyo mga kaidol, piliin na ninyo og tarong, no? Kay kani ako mga kaidol is guide na gyud siya ha, kay wa man gyud ta katag-an unsay ipagawas mga kaidol, no? So dili gyud ta katag-an ana. No? So way laki ana mga kaidol. So kani ato is naghatag ra ta og guide ninyo
para naamoy sundanan mga kaidol. No? So kana. So naatay PMP, no? Ang ato ang PMP, so pick 1, pick 1, pick 2 ra na siya mga kaidol. Okay? So mao na siya ang ato ang main guide. Okay, so good morning ni Kuan. Asa na ganita ato? Gideon Lunayas. Good morning sir, mamahaw di ay ta. Hatag maayuhon diya sir pag makadaog ko og dako muhatag lang og barato, no? So kana. So karon na ako 1 kumbi. No kaning Kuan idol. Kaning pamusti na to nga 9, nag-winner ang 9 kani ako ang gisirkulan mga kaidol is mao ni siya ang ato ang kuan karon, no? Mao ni siya ang ato ang base combination, no? So piliin lang ni siya mga kaidol, no? Piliin ni ninyo Gideon Lunayas, no? So nagdala og 9, nag-winner og 9, so nindot kain siya karon. Okay, so mao na ni mga kaidol, no? Ang ato ang main guide niya karon ari na ta sa ato ang regalo nga 1 kumbi mga kaidol, no? Kaning ako ang 1 kumbi mga kaidol, no? Gi-update ako ni ninyo gahapon, no? So karon ako ani siyang ibalik mga kaidol kay wala gyud ni siya wala gyud ni siya nagpakita mga kaidol, no? And then kuan hapit na lang tapos buwan mga kaidol wa gyud nagpakita, no? So kani mga kaidol ako aning gituyo mga kaidol kay kuan man ta, no? Nya naatay waiting nga pamusti mga kaidol, unsa ganito ato ang waiting nga pamusti is 9, no? So karon mga kaidol ang ato ang 1 kumbi ani mga kaidol, so wala na gyud no? Si tripod mga kaidol. No? So kabantay mo, so si tripod is gikalimtan na to. No? So ang ako ang tripod karon mga kaidol is pamusti matag 9, no? Nya last to ta og 9. Okay, so tripod 9 mga kaidol ang ato ang regalo karon sa 2 PM. No? So wayin na ninyo mga kaidol kay si 9 wala pa nag-winner. No? Nya kuan mga kaidol, si tripod mga kaidol is wala pa gyud nag-tripod mga kaidol. No? So, hapit na matapos ang October mga kaidol. So, walay tripod nga nagpakita. Kalima na nag-eskalera mga kaidol. Sige nagbalik-balik ang resulta. Humana og double. No? Humana og balik-balik. No? So, mauna na siya mga kaidol. So, inaut unta ang tripod ihatag mga kaidol. No? So, tripod 9 ra ako ang napilian. No? Tripod 9 ra ako ang napilian mga kaidol. So, kung ganahan mo ana ni tripod 9, so kamo na'y bahala ana mga kaidol. Okay? No? Kuha din mga kaidol. So, tripod 9 taon niya. Way labot sa ato ang main guide mga kaidol. Ang ato ang main guide mga kaidol is naa sa didtoy mo gawas ana, no? Either 2 PM or 9 PM, 5 PM or 9 PM. No, mag-ilog ra gyud na sila mga kaidol. Okay, so kana lang mga kaidol ang ato ang kuan, no? Ang ato ang update sa 2 PM regalo mga kaidol. So kana ra gyud, tripod 9 ra gyud ang akong ihatag niyo. Kay si 9 mga kaidol, no, pila na ta kaadlaw ana nagsubaybay, wala pa ni winner. Unya wala pa na siya nag-center og kuan, no? No, so kuan na guys ha, ang ato ang last to, pwede ta ni 99 ha, ang ato ang last to unya si pa-winner pamusti to is 9. Okay, so Mark Mindis, good morning idol. So done like na. No, Gideon Lunes, maintain ako, sir, 89 og 09. Pwede ba? Yes, pwede kay na siya. No, so 89 is 98 ang plastada ana idol og 90. Jumar Pablio, 948 na jud na lagi idol, tinaw pa na sa tubig sa Atabay, no? 948 tanawa ha, 948. Yes, naata idol, no? Naatay 948, no? So kana Jumar Pablio, no? Pang birthday na si muhang anak, no? No, Merly Baksal, no? Good morning, Lani Canete. Good morning, sir. Elmer, dan like and share, no skip ads always. Salamat kayo. God bless us. No, may buntag nimo Ma'am Lani Canete. G-Mark Inerio, no? So, 888, boss. Pwede gyapon, no? Kung ganahan mo ni 888, no? Gabi is 883. Kunya, basin si 3 mga kaidol, himuon na lang 8. No? 888. So, pwede gihapon, no? Para nako guys, is 999 kay wala pa naka-winner si 9. No, RJ Rasunabe, so good morning, Lods. Og sa, og ato nga mga viewers ni Idol, no? So, good morning. No skip ads gihapon ko, Lods. Og mag-like pod ko. Salamat kayo, RJ Rasunabe, no? So, may buntag ninyong tanan, no? So, shout out ninyong tanan, mga ka-idol, no? Luzon, Visayas, og Mindanao, no? Katong nasa abroad, no? May buntag ninyong tanan. Ferderico, Sinado, Dol, ano maayong tayan 2 PM? No, pwedeng piding, no, Senado from Tacloban. Okay, so idol, so na ako'y 999,
No, kani si 999 is 2 PM na to ni. No, 2 PM na to ni nga schedule. So pwede ni siya si 999. Okay, si ah, Piding, no? Piding Sinado from Tacloban. Laika Codilla, pangkalag-kalag sir, mintinon nako na. Salamat, no? So kana pwede sa ninyo mintinon kay si Nine mga kaidol is hot jud kaay ni siya, no? So wala siya gipagawas og mga tulo na kaadlaw niya. Basin usahon ni sila karong tanan, no? Okay. Hortense Lason, good morning sir. No, medyo nalit ko, mag-try po lang ni sir karon, no? So kana suwayi na siya, ma'am. No, Gilbert Ulid, subos maayong buntag. Okay guys, no? So maora ni siya ang ato ang update karong 2 PM regalo mga kaidol. Okay guys, so dili lang nato ni kayo tas-on ang ato ang live mga kaidol. No, so mobalik pa tag live unya after sa 2 PM result. Okay, no? So salamat ninyong tanan mga kaidol. Salamat kayo sa inyong time karon nga gihatag sa ato ang channel mga kaidol. Okay? Salamat kaayo sa inyong mga comment mga kaidol. Salamat kayo sa inyong salamat kayo sa inyong pag-view sa ato ang no? Unya mga kaidol, no? So dire natataman mga kaidol ha. So maora ni ang ato ang update. So 999 mga kaidol o kato sa ato ang main guide. Okay, so salamat, good luck and God bless mga kaidol. So balik lang tag live niya after sa no? After sa 2 PM result mga kaidol. Okay guys, no? So dire natataman og may buntag natong tanan.